Matod pa ni Senador Panfilo Lacson, ang alokabos may planadong kawat. Karong adlaw ipahigayon mga higala ang hearing no kining pagdungog kalabot na mga higala sa pag-imbestiga sa Cabral files. Sakto kay nakauli na mga higala si DOH Secretary Bunuan. May untag mo testigo na ni. O niuli ni mga higala kay nagdaglaing version sa istorya. Muna nakapait ya Basig ni uli ni kay nagdaglaing version sa istorya. Kanon duman nga na missing. Nawa ni mga higalag pinakalit. Although nakabutang ni mga higala sa internal lookout bulletin, pero nawa o pinakalit mga kaigsuonan. Ang akong katinga ba? Mga katropa. Nga no, nga wa may imik karon, no? Kini mga higalang mga, for example, Quadcom, no? Tricom, Quintacom. Diba? Kabantay mo mga higala sa diha nga ang kaso nga ilang o ang butang nga ilang gisgutan mahitungod kang Duterte, no, mahitungod mga higala kang Vice President Sara Duterte sa matod pa o allegedly paggamit o pagwaldas mga higala sa confidential fund o ang dili pagtugan mga higala kinsa ang gihatagan sa confidential fund. Diba? Itugan man ng confidential man. No? Ang matod pa mga higala pag-imbestiga sa war on drugs, mga kaigsuonan, unsa ba nga mga butang nga dunay kalambigitan sa mga Duterte. Hinumduman mga kaigsuonan nga ang Congress grabe ka piskay mga higala sa hearing kada adlaw. Diba? Perti mga higala ka madasigon. Wapo gid siguro tog bangil, no? Madasigon mga higala sa hearing na ay Quadcom, permiro quad lang upat. Hantod na himong kwenta mga higala. Try lang day Tricom lang permiro, Tricom tulo lang nakakomite. Tricom hantod mga higala nga naanagay na himong Quadcom o upat ka komite ba? Bullseye! Bullseye!